Okay. Oh, magtipok mo lang. Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao. May gabi guys. Kung first time mo na nakita kung may ligong kag traditional hilot para sa mo ni may gabi. May gabi sir. Sa matong ipamate. Isip ko upan ng Mura sir. Mura gumuot. Mura kana. bunga na. Bunga, muruot ana. Ila ka doon mo kasulay ka ana. Tulong na niya ito. Naay panahon nga ingano dito kuan. Ang liso na ginawa. Unsa ba gyud? Tungod sa ubo. Sige, unsa ba gyud? Mara gyud? Wala lain? Wala kay lain ipamate? Wala kaning sakit ko diri ni mo. Ang sakit na. Sige, sige. Wala kay lain? Mga ginagmay. Wala gyud. Ako na lang mangita sa ban. Kita Ako lang mangita kung nakoy makitaan. Kung wala, di mas mayo ko ate makitaan. Kita gina. Magkatawar ba dahil? Pangitaon Na to kung natay makitaan ng mga panuot. Kaya nga tong ayohon, kanang gireklamo sa customer. Nga, pilo na lang po na ako tong padulungay pa. Para dugay pa kakabalik. No? Ano lang. No? Hindi ako na lang mangita, no? So, mag-isod sa ginawa. Isod ko na. Yung pait muna, yung pinakapait po na problema. Oy, mas may pa yung mga piang ta. Ano? Kaysa mag-isod ginawa. Ay, pait kayo na. Oy. Ano lang, sige. Asa kitong balay mo, sir? sa kuan Testimayo diri sa may Jimay. Dari sa likod, Jimol. Diyan na. Diyan ba? Asa makadire pa na? O pa Emily? O lapas? Unaan lapas eh. Family. Ato, wala po kabot sa doon. Paradise. Wala pa. Wala po kabot. Sige. Basing naka-shout out sir sa taga 3 de Mayo, MI. Shoutout sa kong asawa na ko. Ano may pangalan sir? Juan Laduna. Ha? Laduna. Laduna. Sir, di mo dalas kami ka. Nagsakpan. Imong silingan. Shout out imong silingan. Wala kay kaila sa silingan lang. Ha? Di mo dalas kami ka. Nagsakpan. Sige. So ayan guys, shout out sa taga 3 de Mayo, MI, 3 de Mayo na rin na. Asa din kami? Dali sa padong kag Emily. Emily. Kana gani. Dali ka sa Jimol. Oh. O yung pa Emily ta. Kaya yung tama 3 de Mayo mo pwede ng Emily. Tis Diba? Mayo. 3 de Mayo mga po. Sa vlog Tis de Mayo. Mo biya nagkikasuhan sa una si Navarro sa una kay ipasiminto. Istorya to sa mga tao. Oh, galing. Kaya di daw dapat ipasiminto ni kapitan kay kung daw na kanang Government. kanang sa tawag private. Private. Murag private para dili sa Oh, murag nagtag-iya lain ba? tag-iya. Private. Problema na sa tag-iya. Oh. Ano ba ano? Dili sa kauban under lang. Mm. Testimayo. Ayan guys, shout out sa taga Testimayo, no? Nga diya gabi sa may MI. No, so, may gabi sa inyo, God bless po. Si Sadre atong tabangan ng mamayo iyahang ginapamati sa lawasan, no? Kaya kahit kayo na iyahang pamati niya. Kung ubuhon siya, medyo puliso ng ginawa, o murag kutas, o no? Ano lang, tabangan na itong mamayo, siyempre, ino ba na sa pagkapos ginoo. O, siyempre, staran nga mo doon, res ko, manikamot ko nga mamayo mo kutot sa kamay mo, kahit kayo natin ginapamati sa kalawasan. So, ayan, shout out sa lahat, mga viewers, regular viewers. Daghang salamat sa inyo ha. O labi na sa kong subscribe sa YouTube channel, sa mga nag-chat o nag-comment. Daghang salamat. Ayan. O siyempre, shout out sa lahat ng mga OFW. God bless po sa inyo ha. God bless. So ayan, siguro na ko kilot guys. Para sa inyo ano. Apoy ba?
Nagpasa kay ka sir? Hmm? Nagpasa kag hapon gabi? Masa apat punas ligo. Wala kayo. Lagsa ra gyud. Alag sara. Hmm. Sao na bata-bata pa. Ikaw? Hindi ka ito po kasingot. Siguro yun. Grabe mo nang maglisod at ginawa kay Ah. napunog panahot imong kuan. Abot na sa bukog imong panahot ha. Ano yun? Sulit imong pangalan. Mga ba? Muslim ka? Hap. Hap? Lumo na tinuod pangalan. Hmm. Kapit kayo mo kinulikod ba? So kayo na? Oo. Mabawar sa ako. Kami. Pero lamay siya. Sabi yung paminang ano. Isa mo na. Yun ah. Yun ah, boss. Ito lang maglato dre. Sabayan mo. Ah, oo. Tama, tama. Na. Siya pa mo pa. Kataw. Pilingan naman mo sila matanda. Oo. Gagaw na ko na. Gagaw niya. Nagaga mo. Oo, igagaw sila. Buhay daw, kung ingon nga, na igagaw nga ako kahilot. Si Upong dito daw. Parang hindi bantay na. Ayaw na tayong reklam. Ayaw ba? Ayaw siya. Hindi siya nung wala, gid bro. Mana siya. No, kung namin nga tulog ato, alas 12. Kaya itong tubig ba yung painom sa iya? Tembal sa iyong kabuhi. Buho ko dito. Right. Kabuhi oy. Importante kayo na. Balaan oy. Bitaw ko kayo mo nga mabalaan lagi na. Balaan na yung bati ni mo. Sakto dyan iingon niya. Sige sa pasar ka o. Gali kaya na-asintahan lagi na. Kinadturo man siya magpahilot sa atong plaza. Kung ang kaboy, di nyo mo na Oh, masaktan, madugahan, manakaw paglangon gabi eh. magali. Mas kuan ba? Ango-ango. Kumaan ka na. Sa limuang. Sipa-sipa lata, Mm. basta bayitan na ba? Gali lagi kay dili na ako sa gidala. Kaya ko nga hilot man kay mong gusto. Hilot ay mong gusto ha. Apa na? Ito may? Ano na, sakit na diya kay sinutuga.
ito na yan. Dukin, pamatay mo ni pamatay mo ni. Dugay na gid kay panggagutok. To, napunta lagi. Kada po. Sukin ni, yes, final ni. Ugali. Isa ka sa tambalan ni ba? Madugay ko na ni, mga hitabo ni, ipakun ko. Magili. Ang ginawa mo, nebulizer. Hiluton na kung tato, pero di ka Dali. mag-nebulizer. Oh. Nakay kung kauban daw. Hindi lang magpahilot. Sige lang nebulizer, o sige, okay naman na. Oh. Sige lang gagasto. Ugali. Ngayon, matay mo nga nalakaw kaglayo. Mo ugali. Lah, Wala. Pagtag hangin. buta, gagangin na na. Yung bawal pa nag-aso. Oh. Naman, ubod bok. Oh. Mo ugali. Di man magpahilot na. Di man sumukuan-kuan. Di sa mo ito hilot. Di mo to. Ano to ko, gina pero mukha na gina. Kadaga, kitabangan, ito ng bakun. Ah. Undang, nebulizer ay. Motor na siya. Hindi anto siya. Di ba ka may nom? Ako, Hmm? nagsara. Pero may nom. Oh, may Sigarilyo. sigarilyo. Hmm? Sigarilyo. Sigarilyo ka? Karon, Ah. wala. Pero manigarilyo ka? Oh, sigarilyo. Huwag pa maundang. Wala pa. Mag-explain ko sa mo ha. Paminawa ko ha. Hmm. Paminawa ko kay importante kini sa mong kalawasan. Dili lang para sa kuha, para sa to tanan ha. Apil ko, apil labi na din sa tong viewers. Kani dire kung apa ka masayod, muni balay-balay sa uric acid, kani sugar. Uric acid, kani sugar. Ay kilimot ha. Dili gina sila parehas ha. So kani uric acid, na dire ang sigarilyo inom. Kani soft drinks, kape, juice. Kung asang usog na to diya, mo ito maapektahan. Doon, ha? Pero noon, na may bonus siya, dugay pa. Ha? Entra sa'yo pa, kung dangan ka na, ha? Dili ka dadlaw, sigarilyo. Kada adlaw. Pila, isa ka po. Ulo. Ano good? Yan lang mabungkag ni, kaya di ni bungkagon, magkadugay, mabugat na, ha? Ano yung osteoarthritis, ano?
Kontador ni kay Mamat. Kaya ra? Tama yun po. Ah, Kontador gali di para dito. Kontador yung sakit. Kami kuan sugar. Di ka mga pe? Kape nga yun, kape. Kontador yung sakit to. Kato si po. Kabali-bali ang tilo. Sigo katawa kay Intil niya magkabali. Question mark ang til. Ano ba na i-readers yung boss oh? Gani. Tagpila yung readers boss. 120 man. Uy. Okay kay. Napanigilot ah. Ipahuli na siya kay di ko na sige natin. Hindi naman ang tag may kalingawan. May kalingawan. Kailangan di pa mahubog. So ibigo Inom lang. lang. Ibigo lang. Ayaw Isang pa, palabi. may namtang na mahubog. Dili na sobra ka. Sombra ra. Isang maayo. Mabitaw na hubog ka, kina-uber. Umbit. Sa mo tag musukan nimo. Ano mo inom sa katao na makahurot kay bisa ka botilang red horse. Sobra naman na. Mugid. Sa ko, sobra na. Lug duha mo okay ra. O doon ka tao sa isa ka botilya, Tama ra. okay ra na siya. Oo. Pero isa ka tao, duha mo, nga duha po botilya, ay isa yun mo. Isa gyud. Pero di man takabuot yun. Pero kainom gyapon ka boss. Adi dito ginom. Sigarilyo dili. Ah, tanong yo adi kay bisyo de. Minom ko katong mga playboard, Ah, di ba na ay San Miguel Oh. nga light. mga playboard. No sugar ana. Nasa nalami siya. Oh. Minom No alcoholic. Minom ko Na na no mga, alcoholic. mga wine, Oh. kanang mga ladies drink. Oh na. Paraan ng sa ganitong isa. Mga kusog po tinig Pasko. Ah kanang pan kanang red wine. Red wine nga katong sige itong sikat. Maria Clara ano to? Dili. Sento to? Atong Kondador adi dili. kanang mana. Ay hard na. Atong Nanganang kunay ko na na. Nangalan na na. ay sikat na. Oh. Kaya flavor. Oh, na flavor na strawberry, Oh, na grapes. grapes. Oh, na ana. Di ba? Sikat na. Oh.
Labi ng Pasko. Oh, kana mo ginang lagmit ikuan. Usog na. Imported wine. Pero barato naman 100 ka pin. Oh, 100. mana jud. Idis drink pa jud. Ay, nadala ni mo dre. Si. Ano? Oh, kay sige mag-ubo-ubo. Mm. Akong gingnan niya. Tanaw lagi dito mo balaan lagi na kung sana nabay piyang ka na. Balaan lagi niya. No, Katong gakuto-kuto mo tubo. mo gali. Madi mahubad-hubad. Ah, mo do. Na bukog, abot naman sa bukog mo na magisig ginhawa. Ah, ginana de siya. Koy kusunada sa nimbata ba? Kan gid. Sige jemi mo madukadlok ko kuan. Nga mga isa ka semana boss, ay isa ka itlog manok. Ha, mukha mo ka itlog manok. Tao. Oh. Amo din number 1 na makaot sa tao. Mo gid. Sagara. Isa ka semana ayos ha. Ha? Kaya tungod sa para mawala, tanggalon man ng kolesterol. Para di masudlan ha. Hindi rin mo okay. Ini ya. Ang kato lang itlog manok, itlog manok, ginamos, bulad, uya, pasayan, halimango, balon, bawal ha. Sa kasiman na rasad. Semana lang. Oh. Kung ganahan ka mag 15 days, kagwanta ka. Oh. Ah, dali lang simana. Dali lang ito eh. Dali ng tuig. Dali na kayo ang bolt ko eh. Ambot yan, kandali nga rin sa adlaw ginoon yan. Tingala lagi ko no. Gamay katulog gabi, buntag naman kaya posible kayo. Lagi karon hanto karon gabi na. Posible kayo. Sugod hilog buntag hanto gabi na sila gyapon. Nagali siya. Hinilutay lagi. Yun niya, dali lagi magkabuntag ba, dali lagi ikaw. Sa'yo nga pag matapos. Sayo ko mata. Sahay 445. Ah. Ya ko may tipukaw. Mga anak. Oh, Sayo yung eskwela. sila. Central. Mata juga 445. Ano sa mga yato di mo? Dili, sakay na pinagod di. Sa Kaira. Gahapon naman na isa sige kuan, bobo ba nga. Nagmulo ay tanaw ba man. Ikaw lagi naman. Tuma rin siya. Sar, nahilot ng mga anak. Hmm. Pagpiti, wala na. Goodbye na na. Ah. Gininap, matungkol ka ito ni mo. Hmm. Naras yun. Ikaw gito. Tayo ikaw tawag galit. Aray tiis. Limbag-limbag ang til, pada limbag-limbag. Tanda daw kasi, ugahan ka siya. Oh. Tawa yan til. Nagkadimao ba? Ang isa ka tiyan, itiko ko na ang isa. Masih pagkatawa kong tanaw. Katanaw na sa ako. Sige na nagkatawa dito. Klaro.
Mark ng forma niya. Balik-balik na yung tingin lagi, balik-balik ba? Hindi kayo mutag. Ayan to sir. Ayan. Kira? Gontador yung sakit yan. Katong ikadua na kong pahilo to. Kata ko nasundan. Grabe yung katawag ako ba to eh. Sayang syagit ito siya ba? Shit! Ito ka ito, nakaton mo ito? Bultar. Bultar na. Merong ano nga ito sa una nga, niambak niya siya. Si? Bultar. Oo, nahulog. Ano ba ito niambak siya sa Ikaw ito, panghanting. kanal ba, kanal. Panghanting nila. Naalanganin siya ba? Buto siya. Ba ito yung rason ba sa una? Mugin to. Yan, nahilap ko na ko itong manager sa Jukay. Ang service ko nito. Dani. Ang tambok. Oo. Si Kwan, si... Manager na Ano lagi? Katong idaran. Ito na mag-ihilot sa likod. Ay, lakila ko eh. Mo ba? Angkas. Hindi. Kauban, mimiro mo ni. Ang Oo, kauban na bultar. mag-ihilot ko na ko. Kasi nga lang ito yung manager kayo man, Johnny. O si, dito mo, si Kwan mo to. Manager mo na to. Manager gali. Pero ang ngalan ba? Dili ko tumawa si Johnny. Oo. Si Kwan mo tong manager. Hindi na maging ng manager. Oo, manager. Si Guangon lagi. Buwangon na. Tiyabaw day. Lakila ko eh. Di lagi ka taas o Kwan lagi. Utong dia, basta kay... Pinsip man o. Ugma day ang kuwanta ng barangay. 15. Oo, pinsip ma. Ugma ang kan. Turnover. Oo, sa paglingkod nila. Lingkod. 15. Lingkod na sila. Oo. Pasyon. Simber mo na. Sindur na sunod bulan no. Panilayan. Wala na. Di na gid mahanyo ni. Paingon na gid sa 2024 ani naman ng December. Tungagan na kong edad. Tungagan na po itong edad at itong una-una marong yapon. Bata yapon. Bata lang yapon. Una itong kan may edad ra may gataas. Yabi bot. Yabi bot. Bata mong yabog kag. Unay. Oo, lagi. Gulang naman lang yun. Kaya. Anay kaya. Hinay na mudagan. Mumut ka na ba? Imong kaya ni mo. Magali ba? Unang-una na di Unang-una kaya. ra. Ano na gingon? Magali. Kakaya ni mo saka. Kaya. Wala. Kaya katong mas bende. Bro, kaya pa man ako na magbakta sa mga saka-saka? Okay. Ako na ni kaya man pero lain dito mo saka. Ah, lagi. Kaya mo baklay. Kaya man ako layo ang baklay. Oo. Pero kanang saka ba kasus. Suro eh. Kaya katong sadlan na ito may kapatagan. Oo. Ano ko? Ayot.
bugat mangug ka. Wala pa ko kapot sa tunga hunong ko eh. Bugat mo lang. Nya tulid kayo. Oh, Hagdanan, Oh. wapo hagdanan bro. lagi. Tulid magayo. Tulid pa man sa overpass. Magari anak kayo. May pa man overpass kay Lagi. Mo. ano ka. Wa Tama na na kay. po, Di na sana basta Nya wa kay puti man exercise. kung tulira. Magali, wala kanang dugay na kawa ka pang anang sakasakay ng nana ba? Oo. Yung nana man na Ano basta ko pormiro. lahi de yung backline nga. Lahi oy, lahi. Taas kagahangin sa Oh, patag. taas. Pero pakat-kata ay Ari. pilde. Pildi oy. Sinay kay mo. Sinay kayo. Sinay. Sakto yun. Bintara pa paubos na. Away problema. May problema. Boss. Oh. Pero sa akin mo ba? Doon gusto nga. Oh. Nakay kauban. Madagan kung may Oh. mga patch na mo. Ah, Christmas party. ah. Anak mo matay, hindi ka magpa... Gwapo sa tuwing gintuan ninyo ha. Ha? Mature sa nga lugar ba? Wow, ano wakwako siguro. Dili. Oh. Youngstown. Ha? Youngstown. Youngstown. Ayan, stone katong na beach resort, resort na May resort. gamay ra Oh. gawin niya, marag balay siya. Oh, Nga nasa sa sulod, marasig. Ang kuan lang, marag tapok-tapok. dudong labian man ba? Malapian na ko nimo Doon doon sa sa ibabaw? kuan. Oo. Monteprio. Mm, Bago ka mag-abot. Oo. Kada sa ito Ano ko di yung pwede patik-atik na dire. di na. Di, Ano ang kutas kayo ay. Wala di kaya, wala di kaya. Pero patag, musukol ko sa oo. kalayo. patag, kaya. Patag lang. Oo. Ano di mamaling. Nadiferensyado mo ng anak kay pasaka mo. Malingki man gay ko. Ikan na rin mag-backline mong kuprinte. Gali, wag ta maana dog saka ba? Kaya rin kalayo. Mm. Pero pasaka di ay murag. Alay. Maana man ko ng bugat ang bugat. waka maanad. Waka maanad og saka. Wag gali ito. What? Ito. Bugat.